Sania ang kasing-kasing ko o hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ang kinabuhi ko himo ang bago. O Diyos ania ang kasing-kasing ko og hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ning kinabuhi ko himo ang bago. Ayaw akong isalikuay ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona og himo ang masinugtanon kanimo. O Diyos ania ang kasing-kasing ko og hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ning kinabuhi ko himo ang bago. Ayaw akong isalikuay ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona og himo ang masinugtanon kanimo. Og himo og masinugtanon kanimo. Mayong adlaw sa tanan. Dako na akong mga pagpasalamat sa Ginoo nga hantod niining mga oras sa makapahigayon gihapon ko sa paambit sa inyo sa pulong sa Ginoo. Dunay mga pipila ka mga pangutana para sa matag usa sa tanan nga naminaw ug nakadungog karon. Unang pangutana mao ni kung adunay tawo nga makahimo og sayop sa imuha, andam ka ba nga mopasaylo sa iyaha? Ikaduha nga pangutana, kung kanunay na siya makahimo og sayop sa imuha, hangtod kapila man pud nimo siya pasayloa? So sa inyong kaugalingon kamulay makatubag ni ana apan sa atong pagpadayon ining mga orasa sa tuki o pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, ato ning matubag pinasikat kung unsay gisulti sa pulong sa Ginoo. Kung doon na mo'y mga Biblia, palihog pag-abli diya sa Mateo
kapitulo 18, versikulo 21 hangtod sa 35. Akong basahon og sunda lang sa inyong mga mata, kung nakaabli na mo og sa wala, paminaw lang mo. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa Mateo kapitulo 18, versikulo 21 hangtod sa 35. Ang mahitungod sa sulugoon nga wala mo pasaylo. Unya si Pedro miduol kang Hesus og nangutana, Ginoo, kung ang akong igsuon kanunay makasala kanako, hangtod kapila kuman siya pasayloon. Kapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay kapitura, kun dili kapituan kapituo. Kay ilalom sa pagmando sa Dios ang kahimtang sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag dako kaayong kantidad. Wala siya igong ikabayad sa iyang utang. Busa misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon sa tubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha kay mubayad raon niya ako sa tanan kong utang. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw kining maong sulugoon ug nakasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya og gamay ra kaayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok og giingnan, bayri na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya, ayaw intawon ako apikiha kay mubayad raon niya kunimo. Apan wala siya mosugot. Gipapriso hinuon niya kini hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo. Nangadto sila sa ilang agalon ug gisuginlan nila siya sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon ug giingnan, wala kay puangod, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay ka untang maluoy sa imong isig kasulugoon, sama nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, Kung ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atuwa sa langit, kung dili kamo mo pasaylo sa inyong isigataw sa kinasing-kasing gayod. Ang Dios nagpanalangin ng daan sa iyong pulong, magampo ta, amahan ng mga langit no. Salamat kayo God, nining mga orasa nga diin ikaw maayo kayo sa mong makinabuhi, nga diin hantod karon o Dios, diin makapamalandong mi sa imong pulong, and tabangi ang matag usa Ginoo nga daning imong pulong nga diin imong ipaabot sa matag usa karon kini dunay dako nga kahimuan sa mga kinabuhi o Lord. I-bless ang matag usa karon Ginoo nga din makadungog sa imong pulong ug bisan pa nako imo kong gamiton o Dios. Ikaw mong gitugyanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, magpadayon ta. Kini nga maong mensahe sa atong patukuranon karon, usa si Pablo or si Pedro nangutana ngadto kang Ginoong Hesus. Samtang kauban nila si Ginoong Hesus sa mga apostoles. Miduol si Pedro kang Ginoong Hesus ug nangutana siya sa maong pangutana nga kung dunay makasala kaniya, kapila man daw niya pasayloon. Ug gitubag siya sa Ginoo nga kapituan. Kung sa English pa na nga kuan 77 times nga pasayloon. Unya mihatag si Ginoong Hesus og sambingay ngadto kang Pedro mahitungod sa usa ka agalon ug sa usa ka sulugoon nga wala mo pasaylo sa iyahang isig kasulugoon usab. Sa mao nga patukuranan nato karon nga sambingay nga gihatag ni Ginoong Hesus, miingon si Hesus, dili kay kapitura kun dili kapituan kapito.
Kay ilalom sa pagmando sa Dios ang kahimtang sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang siyang mga sulugoon. Nga sa dihang gipatawag sa agalon ang iyahang mga sulugoon tungod kay paninglaw na ang ilahang mga utang. Og dihay usa ka sulugoon nga grabe kadako ang iyang utang ngadto sa iyang agalon. Nga gani bisan ang iyang asawa ibaligya, bisan ang iyahang mga anak ug ang tanan nga kabtangan nga naa kaniya dili paigo nga ibayad sa iyang utang. So kung hunahuna-una to, grabe kadako ang iyang utang ngadto sa iyahang nga agalon. Og sa diha nga siya nagpakiluoy ngadto sa iyang agalon, gikaluyan siya. Og gipasaylo o gipapas ang iyang utang ngadto sa iyang sulugoon. Og sa dihang gipalakaw siya sa iyang sulugoon, sa iyang agalon, og nakasugat niya ang iyang kauban nga sulugoon nga nakautang usab kaniya nga ang giingon dinhi sa Biblia gamay ra nga kantidad nga nautang. Apan unsay gibuhat sa sulugoon, iya dayon kini nga gilabni. O grabe, kaisog. Gilabni niya o gipaningla niya nga bayari na ako sa akong utang. O ang sulugoon, nagpakiluoy usab kaniya nga tagay ako higayon tungod kay mobayad raon niya ako sa akong utang. Pero ang gibuhat sa mao nga sulugoon, iya hinuon nga gipapriso ang sulugoon usab nga sama kaniya nga nakautang niya sa gamay rang kantidad hangtod nga kini makabayad siyang utang. Ug unya sa diyang nakita kini sa kauban usab nga mga sulugoon, ila kining gisulti ngadto silang agalon. Ug sa diha nga miabot ang sulti nga nahitabo dito sa agalon, nasuko pag-ayo ang maong agalon. Ug gipatawag kini ngadto kaniya. Ug iyang giingnan nga wa kay puangod, di ba? Kung atong hunaw-naon, grabe kung sa tuwa lang nga pagasulti, baga kay kagnaong nga gipasaylo ti ka sa grabe nimong dako kaayo nga utang diri sa kuha, pero sa imo ang isig ka sulugoon nga gamay ra kayong utang, wala ka makahimo sa pagpasaylo ngadto sa iyaha. Og ang gibuhat sa agalon, sa agalon, iyang gipapriso ang maong sulugoon. Og hangtod nga makabayad usab siya sa iyang utang. Nining mga oras sa atong pamalandungan, ang importansya sa pagpasaylo. Sa atoa, unsa ka ni kaimportante ang pagpasaylo? O wala lang ba ka or pasaylo lang? Nini nga kahaponon maghisguta sa pulong sa Ginoo, sa gitudlo sa pulong sa Ginoo nga dunay dako kayong importansya ang pagpasaylo ngadto sa atong isig katawo. Sa dihang nangutana si Pedro ngadto kang Ginoong Hesus kung pila pasayloon ang isig katawo nga makasala sa iyaha, ang gitubag sa Ginoo kapituan. Nga sa ato pa 77 times nga pasayloon. So grabe kadaghan. Pero ang gitudlo sa mga tao, katulo lang taman. Once masayop, pasayloon. Ikaduha, warning. And ikatulo, boto dayon. Di ba? So mao nang gitudlo sa mga tao. Mao nangutana ko sa inyo nga kung sa pilmiro nga kung dunay makasala ninyo pasaylo, andaman niyo pasayloon. And sa ikaduha, kung balik-balik na hangtod kapila ninyo pasayloon. So, ang pulong sa Ginoo o sa Ginoong Hesus mitubag sa pangutana ni Pedro nga diin grabe kadaghan nato nga pasayloon ang atong isig katawo. Kung atong hunahon-naon sa ato nga kapasidad, ingon nga tao, lisod kayo siya. Pero ang pulong sa Ginoo nagtudlo sa tuwa nga maningkamo ta nga diin matuman nato, dili man perfect nato nga matuman ang gisulti sa pulong sa Ginoo, but at least naningkamo ta nga atong kinabuhi mahisubay kung unsa ang gisulti sa pulong sa Ginoo.
Dunay mga butang or tulo ka butang nga hisgutan nato nga dapat natong hinumduman nga nung kinahanglan ta nga mopasaylo. So mga dapat nato nga hunahunaon, mga dapat nato nga nung kinahanglan man ko nga mopasaylo ngadto sa akong isig ka tawo. Una nga butang nga dapat natong hinumduman kining tungod kay mga pinasaylo ra pud ta or sa lain nga pagkasulti gikaluy-an ra pud ta sa Ginoo. But pasabot nga gipasaylo ra ta nakabuhat usab ta og sayop. Nga diin kita nakasala usab. Usa sa dapat natong hinumduman tungod kay kita nga mga tao gikaluy-an ra ta sa Ginoo. Pinasaylo ra sab ta sa Ginoo. Mao nang atong hinumduman na nga diin kita nga mga tao mo extend sa taog pasaylo ngadto sa atong isig ka tawo nga nakabuhat nato og sayop. Tungod kay ngano man kung buot natong hunahunaon kinsa ra man ta. Ug dunay mga tawo nga moingon nga nganong pasayloon man nako siya, dili siya deserve nga akong pasayloon. Igsuon. Deserve ba daay pug ka nga pasayloon? Kitang tanan dili deserve nga pasayloon. Walay usa nato nga angayan nga pasayloon tungod kay kung buot hunahunaon garabi nato kadautan, garabi nato ka makasasala sa dihang wala pa ta midawat ni Ginoong Hesus. Sa dihang wala pa ta bag-uha sa Ginoo, garabi nato kadautan, garabi nato ka malaway ang ato ang kinabuhi nga diin gikaligut-gutan pag-ayo sa Ginoo. Apan unsay gibuhat ni Ginoong Hesus nga gani sa makita nato sa Episo kapitulo 1 bersikulo 7 nga diin giula ni Ginoong Hesus ang iyang dugo aron mapasaylo ang atong mga sala. Ug sa ato nga patukuranan karon sa bersikulo 27 nga diin ang agalon may extend og pasaylo ngadto sa iyang sulugoon nga nagpakiluoy kaniya. Ug bisan sa ato nga mga kinabuhi hunahunaon na to pag-ayo nga kinsa ra man taon ta nga pasayloon unta. Nga wala gani gamay nga maayo sa atoa. Pero gihimo ta sa Ginoo nga angayan, gipakamatian ta sa Ginoo, gipalansang ni Ginoong Hesus, gisakripisyo ni Ginoong Hesus ang iyang kaugalingon didto ibabaw sa krus aron mapasaylo ang atong mga sala. And dako na nato nga utang ngadto sa Ginoo o kabubut-o nato sa Ginoo. Muna una-unaon po nato nga nganong dili man ta mo release usab or mo extend og pasaylo ngadto sa atong isig ka tawo nga makabuhat nato og sayop sa gamay lang nga butang. Gani sa giingon sa Biblia nga didto ang mga tax collector, kanang tax collector giila na nga mga dautan, giila na nga grabe ka mga tikasan, mga makasasala nga mga tao. Pero andam sila nga gipasaylo sa Ginoo. Kita usab, grabe na to kahugaw, grabe na to kadautan. Pero andam gihapon usab ta nga gipasaylo sa Ginoo. Ngining mga orasan ning mga kahaponon nagtudlo ang pulong sa Ginoo nga kita nga mga tao tungod kay mga pinasaylo rata sa Ginoo, tungod kay mga gikaluy-an rata sa Ginoo, dapat kabalo sabta nga mopasaylo ngadto sa atong isig ka tawo nga nakabuhat nato og sayop. Nga diin mapakita gihapon ang gugma sa Ginoo diri sa atoa atong ma-extend ngadto sa atong mga kaaway. Tungod kay kung dili sila deserve, labaw sa ta nga dili deserve. Muna nga gihimo ta sa Ginoo nga deserve, bisan dili ta deserving, mo nga mo extend pud ta ngadto sa ato ang isig ka tawo. Nga diin kabalo ta nga maluoy usab sa ilaha, kabalo ta nga diin nagkinahanglan usab sila sa ato ang pagpasaylo. Ikaduha nga dapat natong hinumduman nganong kinahanglan usab ta nga mopasaylo. Ato makita sa bersikulo 35 sa dihang ningingon si Ginoong Hesus ug gitapos ni Hesus ang sambingay sa pagingon. Ingon usab ni ana ang buhaton
sa akong amahan nga tua sa langit, kung dili kamo mupasaylo sa inyong isigataw sa kinasing-kasing gayod. Ug bisan makita nato diya sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 14 hantod sa 15. Atong basahon. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Kay kung inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga tua sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga tua sa langit. Unsay giingon sa pulong sa Ginoo, dili usab ta pasayloon sa sa amahan nga mao si Ginoong Hesus sa dihang dili pud ta mo pasaylo ngadto sa atong isigataw. Pero nagtuo ko og kabalo ko nga ang tinuod nga Kristohanon pinasikad sa pulong sa Ginoo, kabalo siya nga mopasaylo ngadto sa iyang isigataw. Ang tinuod nga nakabaton ni Ginoong Hesus diha sa iya nga kinabuhi, ang tinuod nga gibag-o ni Ginoong Hesus, ang tinuod nga nakabaton og kausaban sa iyang kinabuhi, mo hatag og pasaylo ngadto sa iyang isigataw. Kumusta mga igsoon ko diha sa Ginoo? Grabe ang pulong sa Ginoo nga nagsulti sa tua ning kahaponon nga kung una-unaon nimo, how about kaha kung ikaw dili pasayloon? Unsa ka ang imong bation? Kung dili ka ta pasayloon sa Ginoo, kung wala ka si Ginoong Hesus nagpakamatay dito ibabaw sa cross, kung wala ka gisakripisyo ni Ginoong Hesus ang iyang kinabuhi aron sa pagpasaylo sa atong mga sala, miserable ang atong kinabuhi og 100% impierno gid atong padulngan. Pero tungod kay dili gusto si Ginoong Hesus nga maimpierno ta, that's why iyang gihatag ang iyang bugtong anak para lang nato nga mapasaylo ta, nga makabaton ta sa kinabuhing walay katapusan ngadto sa langit. Ikatulo nga dapat natong hinumduman nganong kinahanglan ta mo pasaylo ngadto sa atong isigataw, sugo ni sa Ginoo. Kung maingon gani ta og sugo sa Ginoo o maingon gani ta og sugo but pasabot kinahanglan siya nga buhaton. Ug maingon ta nga sugo, so dili pwede nga wala ra. Or siguro ibaliwala lang tungod kay walay kahadlok sa nagsugo. Or di ba kaha dili ganahan nga mutuman sa mong sugo. Pero nining kahaponon dapat nato nga hinumduman tungod kay gisugo ta sa Ginoo nga mopasaylo ngadto sa atong isigataw. Gisugo ta sa Ginoo nga maluoy usab ta ngadto sa ato ang isigataw. Tungod kay ang Ginoo may magsugo og atong hunaw-naon nga ang Ginoo siya ang pinakalabaw sa tanan, ang Ginoo tag-iya sa tanan, ang Ginoo mahimo niya ang tanan ug gamhanan ang atong buhi nga Dios. So dapat nato siyang kahadlukan o uban sa iyang grasyag tabang maningkamot ta nga kung unsa ang gisugo ni Ginoong Hesus, unsa ang gisulti sa pulong sa Ginoo ato nga mabuhat. Padayon ta. Duna usay mga resulta sa dihang mopasaylo ta ngadto sa atong isigataw. Dunay upat ka butang nga ato sab nga pamalandungan nga dunay mga resulta o dunay dakong impact sa kinabuhi sa usa ka tawo o sa kinabuhi sa matag usa sa diha nga mopasaylo ta. Ganiha ang tulo mga dapat natong hinumduman. Ug karon mga resulta sa dihang mopasaylo ta. Una, nga resulta sa dihang mopasaylo ta ngadto sa atong isigataw, mahimong malinawon ug malipayon
ang atong kasing-kasing. Tinuod gyud na igsoon nga sa diha nga ikaw diha si mong kasing-kasing nga duna kay kasuko ngadto sa imong isig katawo, duna kay kalagot ngadto sa imong isig katawo, dili ka ganahan ana imong isig katawo, pero sa diha nga mo release ka sa kinasing-kasing gayud sa tinuod nga pagpasaylo ngadto kaniya, mabatunan nimo ang kalipay, mabatunan nimo ang kalinaw diha sa imong kasing-kasing. Ug dili lang diha kanimo ug sa tawo usab nga imong gipasaylo. Kay sa dihang dili na nimo siya pasayloon, mura na siya kung kanang makonsensya na siya, magkondinar na iya nga kinabuhi, dili na siya mahimutang kung dili nimo pasayloon usab. Pero sa dihang pasayloon na nimo, malipay usab siya kaayo. Sa ako nga experience, dunay doon ako sa kahigala nga diin doon na may misunderstanding sa matag usa. Ug sa dihang nasayop ko ngadto sa iyaha, unya nangay kog pasaylo sa iyaha, wala ko niya pasayloa. Nakonsensya ko pag-ayo nga gani dili ko mahimutang tungod kay kabalo ko nga dili maayo ni sa matag usa nga Kristohanon nga naay kaligot-got sa matag usa. Og miduol gyud ko sa iyaha nga nangayo ko og pasaylo, og sa dihang gipasaylo ko niya sa kanising-kasing, nakabaton og kalinaw, nakabaton og kalipay nga akong kasing-kasing. Inguna na kanindot, inguna na ang nindot nga resulta nato nga mga Kristohanon sa dihang mupasaylo ta. Pagkanindot kung himuon na nato nga kinaiya o labaw sa tanan himuon nato nga habit sa atong matag usa ka mga kinabuhi ingon nga mga alagad sa Ginoo. Ikaduha, maghatag og tsansa nga magbag-o. Sa diha nga mupasaylo ka ngadto sa imong isig katawo, sa diha nga maluoy ka ngadto sa imong isig katawo, nagpasabot ni nga imo siyang gitagaan og tsansa, gitagaan nimo og chance siya nga pwede pa siyang magbag-o sa nabuhat niya nga sayop. Nga wala nimo siyang gikundim nga diha sa usa lang niya kasayop, wala na say ayo, angaya na siya nga silutan, di na siya pwede nga magbag-o. Pero sa dihang imo siyang pasayloon, imong siyang kaluy-an, kini dunay dako kayo nga impact diha siyang kinabuhi nga diin pwede pa siya nga makarealize, nga pwede pa siya nga magbag-o siyang kinabuhi nga gikan sa sayop niya nga binuhatan, gikan sa iyahang pagka dautan, pwede pa siyang magbag-o siyang kinabuhi nga iyang kinabuhi may subay sa mga butang nga makapalipay sa Ginoo. Dako kay ni nga tabang sa kinabuhi sa usa ka tawo sa dihang mo hatag taog pasaylo ngadto kanila. Kung una-una nato pagkabulahan nimo sa dihang dunay usa ka tawo nga pinaagi sa imong pagpahatag og pasaylo ngadto kaniya, nabag-o siya. Pagkanindot ana, dili ba na nimo ikalipay nga pinaagi sa imong paghatag sa usa lang kapag pasaylo, nabag-o ang iyang kinabuhi. Pagkanindot nga diin muhatag ta og tsansa ngadto sa atong isig katawo. Kay kung atong buot hunaw-naon, gunad sa atong pagkabata kapila man ta masayop, gunad sa atong pagkabata hantud karon sa atong pangidaron, hangtod sa imong pangidaron karon kapila man ka nasayop, kapila man ka nakasala sa Ginoo, bisan sa imong isig katawo. Kung hunaw-naon nato labaw sa tanan diha sa Ginoo, pero gitagaan ta og tsansa sa Ginoo, gitagaan gyapon ta og pabor sa Ginoo nga maghinulsol, gitagaan gyapon ta og pabor sa Ginoo nga diin pwede pa natong usbon ang atong kinabuhi nga wala mahiuyon sa iyang kabubuton. Dako na nato nga pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios nga din kanunay ta niyang gitagaan og tsansa nga pwede pa ta
nga magbag-o sa atong matag usa ka mga kinabuhi. Ug ato sa nga extend ngadto sa atong isig ka tawo, tagaan nato sila ug at tsansa usab nga pwede pasab sila nga magbag-o. Ikatulo nga resulta, magpadayon ang maayo nga relasyon. Sa diha nga duna na mo'y pagpasaylo sa isig usa, sa dihang na-release na ang isig usa, ang pagpasaylo, naana ang kaluoy sa matag usa, sa nabuhat nimo nga sayop, sa dihang dunay managhigala nga nindot kay ilang relasyon, ug sa dihang niabot ang panahon nga nagkasumpaki sila, mahimo nga mabati ang ilang relasyon. Pero sa diha nga magkapinasayloay na sila, sa diha nga mauli na ang ilahang relasyon, mubalik ni pagkaanindot, mubalik ang maayo nila nga relasyon, mubalik ang nindot nila nga pagtinagdanay. Di ba, pagkanindot sa mga resulta sa diha nga mopasaylo ta, nga magpabilin or mopadayon nga kung unsa ta nga higala, unsa ka maayo ang atong relasyon sa matag usa, magpabilin sa diha nga mopasaylo ta. Nga gani sa atong makinabuhi, nahilayo ta sa Ginoo, nahibulag ta sa Ginoo tungod sa atong sala, tungod sa atong pagkadaawtan. Pero sa diha nga gipasaylo ta sa Ginoo, ug sa diha ninduol ta sa Ginoo, nangayo ta sa kapasayloan, nahibalik ang atong relasyon diha sa Ginoo. Ug mauna nga kita nga mga Kristohanon, sa tanan nga mituo ni Ginoong Hesus, sa tanan nga midawat ni Ginoong Hesus diha sing kinabuhi, nahibalik na o nahidugtong na ang nindot nga relasyon. Muna nga pagkanindot gayod sa diha nga mopasaylo ta. Ikaupat, resulta sa diha mopasaylo ta, mahimo ta nga deserve pod nga pasayloon. Di ba? Sa dihang mopasaylo ta ngadto sa atong isig ka tawo, deserve pod ta pasayloon sa atong isig ka tawo. Kay nga naman, nakita diha si mong kinabuhi nga diin ikaw sa dihang sila nakasala or nasayop diha sa imuha, malipayon kami pasaylo ngadto sa ilaha, ug dili sila magdumili sa pagpasaylo sa imuha usab sa dihang ikaw na pod ang masayop. Muna nga mahimong deserve ta. Resulta usab na kung mo-release ta og pasaylo ngadto sa atong isig ka tawo. Balik ko na ko sa pangutana sa kinaunhan. Sa ato nga hunahuna, pipila lang ka mga sayop nga atong mabuhat sa atong isig ka tawo. Sa ato agid nga tawo, ang standard gid nato katulo ra gid nato pasayloon. Pero ang gitudlo sa pulong sa Ginoo sa iyang tubag ngadto ni Pedro, kapituan. So 77 times kahigayon nato pasayloon ang atong isig ka tawo. Karon kapila naman nakasayop ang imong isig ka tawo o kapila naman nimo sa gipasaylo? Nakaabot na ba og 77 times or wala, tungod kay gilimitahan usab nimo ang imong pagpasaylo sa imong isig ka tawo? Ngining kahaponon mga igsoon, tagaan nato og pagpamalandong ang pulong sa Ginoo. Tagaan nato og dako nga importante kining gitawag og pagpasaylo. Tungod kay balik ko nako mga pinasaylo rasabta, mga gikaluy-an rasabta sa Ginoo. Maong dapat mo extend usab ta og pasaylo ngadto sa atong isig ka tawo nga nakabuhat nato og sayop sa kinasingkasing gayud. Si Ginoong Hesus gihimo giniya nga ehemplo, gihimo giniya nga panag-ingnan ang iyang kinabuhi nga din mao'y atong sundugon, nga mao'y ato nga subayon, nga mao'y makita nato nga dili man nato perfect nga masunod ang gibuhat ni Ginoong Hesus, at least naning kamot ta uban sa iyang grasyag tabang nga mahimong mahisama usab ta
sa iyang makinaiya. Conclusion. Tugnaaman kay gidumtan karon sa dugay na nga panahon o pila na kasimana, pila na kabulan, or kung miabot naman gani na og tuig, or grabe gid nimo nga kalagot anang isig katawo, dili pa ulahi ang tanan nga imo siyang pasayloon sa kinasing-kasing gayot. Igsuon, ayaw paabuta nga mahimong ulahi na ang tanan nga unya na kamo pasaylo sa dihang wala na iyang kinabuhi gikuha na sa Ginoo. Ayaw na paabuta nga panahon nga igo na lang ka sa paghilak nga dili na niya mabati ang imong tingog nga nangayo ka og pasaylo. Yes, tinuod, lisod kaayo ang pagpasaylo ngadto sa atong isig katawo, ilabi na kung balik-balik na iyang gibuhat nga sayop diri sa tua, o ilabi na kung grabe ka worse ang iyang gibuhat nga sayop diri sa tua. Yes, lisod kayo ang pagpasaylo. Sayon ra kayo ang pagsulti, sayon ra kayo ang pag-ingon sa nga pasayloon, pero lisod kayo ni nga buhaton. Pero igsuon, ang pulong sa Ginoo nag-encourage nato, nagtudlo nato karon nga dili ni nato himuon pinaagi lang sa atong kaugalingon nga kapasidad. Dili ni nato himuon nga pinaagi lang sa atong kaugalingon. Duna tay Jesus sa atong kinabuhi. Matud pa ni Apostol Paul sa Pilipos 14:3 ningon siya. Philippians 4:13 nagingon siya nga I can do all things through Christ who strengthen me. Mga igsuon na ang Ginoo sa atong kinabuhi. We have Jesus sa atong kinabuhi. Nga din diha niya duna tay kadaugan, diha niya mabatunan nato ang kadaugan. Ug tungod kay duna tay Ginoo sa atong kinabuhi, ato ning itugyan ngadto kaniya, ato ning isalig ngadto kaniya, kay ang tinuod nga Kristohanon, ang tinuod nga dunay Dios sa iyang kinabuhi, kabalo nga maluoy ug kabalo nga mapasaylo ngadto sa iyang isig katawo. Karon atong i-evaluate ang atong matag usa ka kaugalingon. Malipayon ba ta nga ning hatag og pasaylo ngadto sa atong isig katawo, or wala ni pasaylo to ta pero taman ra sa taphaw ra kayo, dili kinasing-kasing. Apan nining kahaponon ang pulong sa Ginoo nagtudlo sa tuwa nga mopasaylo ta ngadto sa atong isig katawo sa kinasing-kasing gayon. Idoko na to tungulo magampo ta. Amahan na mga langit nun, salamat kay Ginoo nining mga orasa nga ang imong pulong nagtudlo sa matag usa kanamo Ginoo. Unsa ka importante ang gitawag og pagpasaylo nga diin gani kami mismo sa among matag usa ka galingon, kami sa among matag usa ka mga kinabuhi dili deserve nga pasayloon, pero bisan kami dautan kayo imo nga gisakripisyo ang imong kaugalingon, willing nimong gitahan ang imong kinabuhi o Dios para lang kami mapasaylo. Lord, tabangi ang matag usa kanamo Ginoo nga diin kami usab Ginoo nga imong mga pinasaylo, kabalo usab mi nga mopasaylo ngadto sa among isig katawo nga makabuhat ug sayop sa among God. Lord, tabangi ang matag usa karon Ginoo, duna may mga kasing-kasing karon Ginoo nga naghambin Ginoo sa kaligut-gut pagdumot ngadto sa ilang isig katawo nga hantud dining mga orasa wala pa sila nakahigayon sa paghatag sa pagpasaylo o God. Lord, tabangi sila Ginoo nga din sila Ginoo imong hiramon ilang kasing-kasing Ginoo, imong pahumukon ang batuon nila nga mga kasing-kasing o Dios nga nining mga orasa Ginoo samtang dili pa ulahi ang tanan, sila Ginoo mo extend, mo release og tinuod nga pasaylo, pagpasaylo ngadto sa ilang isig katawo nga nakabuhat og sayop sa ilaha, sa ilang mga igsuon Lord, or mga igagaw o unsa man nga relasyon nga naa nila Ginoo. Lord, salamat Ginoo nga ikaw magtabang sa matag usa Ginoo. Lord, ikaw among saligan, tugyanan sa tanan, uban ang dako nga pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.